The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:34, therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. Revelation 2, verse 10, be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. 2 Timothy 4, 7-8, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but to all who have loved his appearing. John 4:24, God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and in truth. Exodus 20, verse 5, thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them, for I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me. Exodus 20, verse 3, thou shalt have no other gods before me. Romans 12:2, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing, and perfect will. Matthew 7:21, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven will enter. Verse 22, many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and in your name cast out demons, and in your name perform many miracles? Verse 23, and then I will declare to them, I never knew you. Depart from me, you who practice lawlessness. Psalm 119, verses 11 and 16. Your word I have hidden in my heart, that I might not sin against you. I will delight myself in your statutes. I will not forget your word. Psalm 119, 103-105. How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. Through your precepts I get understanding. Therefore I hate every false way. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan. This is our routine, our SOP. Gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga salang nabuhat nining adlaw. Kay kung dili na ito isugid, kining maong mga sala, then na ay babag, na ay makabalda sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique.
otherwise called the recovery technique. Nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. It is using your free will. Ang imong kabubuton, aron ikaw makahimos labing may danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, karon mag-ampo ta sa hilom, agig pangandam sa atong tag sa kakalag. Let us pray. Magampo tabalaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami nining among lawas o gaskil pa kini napay kalantip sa among panghuna-huna kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili kami takos niini nga modawat. Salamat nining among Bible study. Pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Hinaot nga kining among pagtuon sa imong pulong ni adlaw may imong dugang panalangin sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, atong mga higala, atong mga suki na nini atong adlaw-adlawng Bible study, labi na sa atong mga igsuon diha ni Kristo, our fellow believers. Padayon kita karon sa atong gibiyaan nga paghisgot bahin nini atong tun-anan nga we are still on this title, Living the Dynamic Life in the Devil's World. Okay? Nauna sa tanan, sa di pagyuta mo tukbil sa atong gibiyaan kagahapong punto sa doktrina, kitang mga magtotoo akong i-address kini sa atong isig ka magtotoo. Luwas na, kaya nakadawat man sila nakatuo kang Ginoong Hesukristo nga ilang manluluwas. Therefore, sa pasaling sa Dios nga kita tagan sa kinabuhing dayon ug suluban kita sa pagkamatarong sa Dios ug kita nahimo ng mga anak sa Dios, mga sakop na sa reanong panimalay sa Dios, kita namatarong na sa atubangan, kita ang atungan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life, o kita gisuluban na sa kinabuhing wala ni katapusan. Kita nahimo ng mga magtotoo, mga Kristohanon, mga luwas. O kita tagalangit na, di na taga dinis kalibutan. Although niya pa kita, we are in this world but we are in this world but we are not of this world. Mo kanay buti pasabot. Niya pa kita din naglakaw-lakaw, suroy-suroy panining kalibutan na apan kita di na taga dinhi. Lumalabay lang kita niini, langyaw lang kita nining atong gipuy-an nga kalibutan nga gidumala sa kaaway sa Dios nga si Satanas. Okay, ang mga sistema niini iyahang Satanas mao kini ang usas mga kaaway nato ingon nga mga anak sa Dios. Okay? Kay kita mga Kristohano naman, okay, na dili kita ang naghimo niini, nga nahimo na tang luwas, kini atong gibasihan ang pulong sa Dios. Kaya ang Biblia man lamang ang atong gibasihan ing tanan, atong ginatunan, o ato na maghihisgutan ang plano sa Dios. Kaya ang plano sa Dios is the best and the highest. Huwag makalabaw niini kay gimugna,
giandam kini sa Dios kanitong pagtanan. Kaya nasayod man ang pagka-omnisyente sa Dios sa unsay dagatan sa tao. Binuhat niya o mao nga iya kini gi-anticipate pinagi sa pagtan-aw niya sa the corridor of time. You see, sa pagtan-aw na sa Dios nga malaglag ramang gyud ang tao ngayang binuhat, giandaman niya og paagi sa kaluwasan. So mao ni nga atong gihisgutan bahin ining living the dynamic life in the devil's world. O kita naghisgot usab sa miaging mga buwan o mga simana na nga ang matuod gyud nga Yahweh sa pagka malampuson sa kinabuhi, the real keys of success in life. Ang nag-una gyud niini nga kita magpaluwas, that we should get saved o kining maong kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. O na kana sa Acts 16:31, 1 Timothy 2:4-5, John 3:16, all of those. And then human kita maluwas, ang atong tutukan karon maong mando sa Dios. Tunay mando ang Dios diya sa 2 Peter 3:18. Unsa man to? Ako na po ning isubli, ako na po ning ibalik. Unsay tuyo atong balik-balikon aron di na makalimtan. Okay? So ang 2 Peter 3:18 o 1 Peter 2 verse 2 nagaingon, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon man. Unsaon pag-grow, pagtubo diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo, pinaagi lamang nini atong ibuhat adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. O ato namang gi-establisar ang memory aid. In fact, this now our slogan, Operation SLBA, Study, Learn, Believe, Apply. So mao kana ang process. This is the process, God's protocol that every believer should follow. Ang kita patubuon di sa grasya kay balo kang Ginoong Jesucristo pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. And then dili lang kay mao kini kundi ato gyung hatagag pasiuna. We should prioritize God's word. And we have to expose ourselves to doctrinal Bible studies like what we are doing. Kini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos, this is a doctrinal kind of Bible study. In fact, it is an ICE method, ICE, isagogical, categorical, and exegetical way of studying God's Word. Grasya kini. Grasya kini, wa kita magpasigarbo, wa kita pagpahambog, wa pagpakitang ngadto lang sa uban nga aron ingnon nga kita makugihon gyud, no. In fact, God's word mandates every believer to maintain that virtue of humility. Ang kita magpabilin sa pagbaton ni anang pagkamapaubsanon. Magpaubos kita ngadto sa otoridad. Kinsa man ang supreme authority, it's God and His Word. In fact, mao kini ang duha kanang God and His Word, kini mao ang two immutables. Ambot pasabot nga dili na mausab, di na mawagtang, di na mawa. The two immutables in the entire universe, God and His Word. So kung ikaw magatuon sa iyang pulong, then musod ka na sa imong una-una, kaya ang itong mga una-una mo'y tumong o object sa pulong sa Diyos. Just as ang tumong ni Satanas sa iyang mga una-una, the evil policy of Satan, ang iyang pong tumong kini po nga itong una-una. Therefore, ang atong una-una, doon ay duha ka kapilian. Una-una bang Diyos nun, una-una bang tawhanon.
either human viewpoint or divine viewpoint. So mo kini nga itong gilakbitan pag-usab kini the real keys of success in life. Although in our list there are 20 kauhaan kini. Mo ba ang Visayan sa 20 kauhaan? Yes, kauhaan ka mga matuod nga mga yawi sa pagkamalampuson sa kinabuhi. God wants us to be successful, to be victorious in life, here and hereafter. Ang buong pasabot dito sa eternal state. So, magsugod yun ta din sa atong current nga pagkinabuhi din hining kalibutan na. You see? So, atong ipadayon na karon ng atong pagtuki ining atong title nga Living the Dynamic Life in the Devil's World. Now, okay. Kaniya pa man ta magatutok mahin sa doktrinas kaluwasan. Kay, in fact, mao man ning atong main thrust ning atong ministry. The main thrust of the Balbido Evangelistic Ministry is to spread the gospel, the good news of salvation to people who are still not saved, to all people who are lost, o wapay kaluwasan. So, ani ay additional pag yun, no? Dugang natong mga punto sa doktrina, bahin ining doktrina sa kaluwasan, nga ang matag magtutuo should be guided with. Like for instance, nga kini agi og labas gyapon sa atong panumduman nga salvation is grace. Gusto? Ang kaluwasan grasya. Sabot pasabot sa grasya. Ang grasya mao ang buhat sa Dios alang sa tao. Now, ang grasya magausab sa tao kung siya positibo. Yan ang maong grasya. Now, grasya sa kaluwasan nga kung gitutukan ha. Now, kita god ng mga katawhan inunta in general. All members of the human race napanunod, napahiran, nakapanunod sa salang panulundon sa atong unang ginikanan nga si Adan ug ang babae. Okay, sa pagsupil nila, naduhig ta, kanang sao ta sa ilang nabuhat nga kasalanan, pagsupil sa kabubuton sa Dios. Therefore, mitungha na ang formula nga AOS plus OSN equals spiritual death. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ang spiritual death nagkahulugan og hingpit nga pagka himulag sa tao, nabuwag ang tao gikan sa Dios. Umikan niya to. O kita napahiran lagi, mao na nga wa kay kapaingnan. The fact nga ikaw nabuhi physical, then you're going to die. Umikan niya na. Okay, wa pa musupil sila si Adan o ang babae, di naman ta mamatay. You see, God's will is that all will live forever. Mao mo ginikabuto sa Dios. Na mitungha ang kamatayon sa diha nga misupil ang tao sa Dios. Sabot ka? Kaya wa pa po sila musupil, you see. Wa ning kamatayon. Kasabot ka? Okay. So, atong tukbilon kining bahin sa mga punto pa. Bahin ng kaluwasan. Ang kaluwasan, grasya. Inomdom ka ni Noe. Kantong usara yun, o ang iyang pamilya ra yun, mo'y matarong sa tubangan sa Diyos na itong panahon niya. O kini si Noe, gimanduan sa Diyos sa pagtukod og arka.
Naibaw na kay nining istorya sa Biblia. Si Noe nagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan sud sa pilang tuig? 120 katuig. Na sa Genesis Kapitulo 6, versikulo 3, Noah was preaching the gospel for 120 years. Imagine. Ug atol niadtong panahon ni Noe, ang mga katawan niadtong panahon na negatibo ngadto sa mayong balita sa kaluwasan. Why gana? Why pagpanumbaling? Why gugma? Why kanang kainit nga makakaton? Wala. Gisalikway nila ang mayong balita sa kaluwasan. Now, kadtong arka nga iyang gipatukod sa Dios ni Noe, sumala sa instruction sa Dios, kadto hulagway kadto ni Ginoong Hesukristo nga mao ang manluluwas. Si Ginoong Hesukristo mao ang kanang pultahan. Nabitaw na sa Juan 10:9 nagaingon, he who enters in through that door will be saved. Siya nga magasulod, pinaagi niya ng maong pultahan, maluwas. Ang dili magtotoo, by the way, is not only spiritually blind, kundi spiritually dead. Yun siyang pagkatao. The unbeliever is spiritually dead person. Nakita ka ba o tao nga buta? Of course, kita tingaling tanan nakakita butang tao. Now, si Ginoong Jesucristo sa iyang kahibalag ni ining buta nga tao na sa Lucas 18, versikulo 42. Si Ginoong Jesucristo miingon, receive your sight. Your faith has healed you. So, mao na ibahin sa buta nga tao. Now, mangutana na po ko, nimo, nakakita ka bag taong patay? Have you seen a dead person? Ano na yung makakita? Labi na rong panahon na uso na magkamatay. Insamot na sa ubang mga nasod. Nangamatay nining coronavirus. You see? Now, kining mga patay mga tao, gitandi na to nis mga tao nga dili luwas. Apan, of course, pagtandi lang na. Actually, ang taong luwas, mahimong mamatay, of course. Ang pasabot na to nga, a spiritually dead person, patay siya sa tubangan sa Diyos. Pasabot, nahimulag siya sa Diyos. Gikan sa Diyos. Unsay gisulti sa Juan 3:36, popular ka ng bersikulo nagaingon kini, siya nga magatuo sa anak nga si Ginoong Jesucristo, makabaton o kinabuhing dayon. Apan siya nga dili mutuo sa anak, dili makabaton o kinabuhi. Dili makakitag kinabuhi, kundili ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Mao na gisulti diha sa Juan 3:36. Ug diha pod sa Juan Kapitulo 3, versikulo 3, popular po nga bersikulo, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Dias Mateo 8, versikulo 22, nag-ingon po gini. In English, it says, follow me and leave the dead to bury their own dead. Sumunod ka, kanako. Ibilin, biyain na ng mga patay o pasagdi sila nga mga patay mo kanang lubong sa ilang mga patay. Now, here is an interesting illustration of salvation nga gihimo ni Ginoong Hesukristo. Niadtong Exodus generation,
sa mga katawhan sa Israel sa ilang pagpanglakaw nila gikan sa Ehipto ngadto sa yuta sa saad, kini sila gipamaak ni sila mga bitin, gipamaak og mga has man sa bulanon, no, di ba? They were beaten by snakes. So nagaanto sila og ang uban nangamatay. Ug mao nga si Moises ang pangu sa mga Israelinhon, ang ilang pangu, miisa siya og serpente nga hinimo og tumbaga o kanang bronze made of brass. So si Moises miingon, kung mo tutok ka mo ni ining maong serpente, tutok ha, when you look at that serpent, maluwas ka mo o maayo ka mo. Nanas Números, Kapitulo 21, versikulo 8. So, just look, and you will be saved. Moto iyang gingon ni Moises. Ano na araw na? Pagtutok lang. That was all that they needed to do, just to look. Now, tinuod gyud libuan kanila ni sunod niya to nangaluwas. But there were also thousands of them who did not. Libuan pud kanilang wa musunod kay ilang pagtuo nga it was too simple or easy believism. Mo na ilang itawag karong panahon na easy believism. And that is the way some people may think bahin ni ining mayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Kristo. Karon panahon na. Nabiyas ka na ang mga tao, mayon lang sila. That's easy believism. Mutuor ka. Yung maluwas ka. Now, you think about the cross and the resurrection. O ikaw mayong mura man nagyano ra kayo. It's too simple. It cannot possibly be true. It is too easy. So lagi akong gingon nimo nga gitawag nila og easy believism. Abi nimo, wa ra bagyo kanang balibad ang tao. Man has no excuse. Ngali mo ingon siya ka. Awa ko kaila sa Dios tungod kay wa may kanang tugan ka na ko, misulti ka na ko. Nobody ever told me. So mao nga, I should not be sent to the lake of fire. Dili ko angay nga itambog linaw sa kalayo. Now, kining nagsulti ni ini, let this person nga nag-ingon ni ini, pabasahan na siya sa Roma 1, Kapitulo 1, versikulo 18 hangtod 20. Okay, antong basahan ko ng versikulo 18. Okay? Nagaingon kini sa in English. The wrath of God is being revealed from heaven against all the godlessness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. Versikulo 19. Since what may be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. Versikulo 20. For since the creation of the world, God's invisible qualities, His eternal power and divine nature, have been clearly seen, being understood from what has been made, so that men are without excuse. Underline that. Men are without excuse. Now, naibaw ka ba nga ang mga pagano, kanang pagano o mga di magtotoo, heathens are heathens. Kini mga pagano yun sila. Dili kay once sila mutuo nga na ay Dios, ila lang yung isalikway. They just reject.
Kaya binimo, kining gitawag nila og atheist. Kining pulong nga atheist. Of course, in English naman ila ni gitransliterate gikan sa Grigong pulong nga og theos. Ba? Og theos. Unsa man ning Kining wala. Okay? Wala. Wala. Ang theos, Diyos. Sa ito pa, wala Diyos. There is no God. Muna ilang kanang transliterate ning atheist. So, sa in English, nahimong atheist. Naku, nang bakak. Bakak nga walay Diyos. It's a lie. Okay? So, there's no such thing as atheist. Yan niya po'y gitawag nila og agnostic. Kung sa maning agnostic, gikan po ni sa Grigong pulong nga og gnosis. Wala. Gnosis. Ang gnosis, Gnosis. Ang gnosis, kahibalo. Okay? Agnostic. Mo na transliteration nila. Agnostic. Ang pasabot nila, I don't know there is a God. Mo na ilang paghuban nini. I don't know there is a God. Dako punang bakak. Gusto? Actually, there is no such thing as atheist or agnostics. Wala. Now, tiwan kini ang Salmo, Kapitulo 19, versikulo 1 nag-ingon. The heavens declare the glory of God. And they, kini silang mga atheists o mga agnostics, cannot deny that. Dili sila kanang unsa may deny di sila makasalikway ni the truth. Now, in fact, ang pagkanaay Diyos mao kini tinubdan sa intiro nga universo and everything in it. Sabta gina. So we can say that everybody has knowledge of God. Na sila kahibaw bahin sa Diyos. Truthfully, a person who denies the existence of God and thus rejects the gospel, ibaw ka kung sila ibuhat, they are actually making God a liar. Kasabot ka. Ilang gihimo ang Diyos nga bakakon. Pagkagrabe. O besides, siya nga nagasalikway kang Ginoong Kristo ingon nga manluwas, nakahimo siya sa sala nga dili naraba mapasaylo. He is committing the unpardonable sin. Matthew 12:31 to 32. Unsa may gisulti yun ining Matthew 12:31 to 32. Nagaingon kini, paminaw. Wherefore, I say, wherefore I say unto you, ang kadtong mga nagaingon nga dili sila mutuo kang Ginoong Kristo. I say unto you, all manner of sin and blasphemy, tanang mga klases sin and blasphemy shall be forgiven unto men. Okay? But to deny God the Holy Spirit cannot be forgiven. Dili na mapasaylo. Well, anybody can supak o dili mo tuo sa kanang anak sa tao, the Son of Man, can be forgiven unto men. But whosoever denies or does not believe God the Holy Spirit cannot be forgiven, neither in this world, neither in the world to come. Mao na gitawag na to the unpardonable sin. Dili na mapasaylo. Okay? So, rejection of Christ as Savior is a maladjustment to the justice of God.
maladjustment. A person who rejects Christ is actually resisting God's will. Nag-resist siya. A person who rejects Christ is his own worst enemy. Iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga iyang kinagrabihang kaaway. Sakto ba ang pagkabinisaya? Kaya binimo, kining mga di magtotoo are eternal losers. Si Ginoong Jesucristo mismo nagaingon, may pa lang og kining dili magtotoo, wala lang unta matao. Iya ra ba ning gisulti adto kang Judas Iscariote kadto nagbudhi kaniya. Iyang giingnas Judas. Judas, mayo pa unta wala lang ka matao. Better off for you to have never been born. Ug mao po na isulti sa Dios sa tanang mga di magtotoo. Sabot ka? Kaya ang tanang pagsalikway sa kamatuoran, pagka-arugante man na, pagka-mapahitason. You see? Namungutan na rin ko nimo, unsa may kinagrabihang matang sa pagkamatay. What is the worst conceivable way to die? Unsa man? Mamatay ba cancer? Mamatay ba o grabing aksidentes daan? O mamatay ba o kanang coronavirus? Mao ba? Mao ba na kinagrabihang pagkamatay? Hindi ra ba? It is to die as an unbeliever. Ang pagkamatay, ingon nga di magtotoo mo na kinagrabihang matang sa pagkamatay. By the way, the only way to be saved, ako na ning gibalik-balik yun, ang bugtong paagi nga ang tao maluwas pinaagi lamang sa iyang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Ito ginagibutangan og pila ka lamang yun yan. Pagtuo lamang kang Kristo lamang, maunay paagi nga mugna sa Dios, giandam sa Dios nga ang tao maluwas. Wa na lain. Now, kung mo na ikaw malubag sa Dios, diin ka niya ng maong paagi. Kaya mo may lain paagi. Gihimong baka ko ng Dios kon. Di ka mutuo sa iyang paagi nga giandam niya. Kining paagi ra bang kanang paagi nga kaluwasan nga gimugna sa Dios tungod ni sa iyang gugma sa tao. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have everlasting life. Na, gani si Ginoong Jesucristo mismo sa Juan 14:6, kapila na ni nato balik-balik ka gyud. Si Ginoong Jesucristo nagaingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas lamang pinaagi kanako. Kaya ato ni ipadayon ugma, dinita mo hunong usa. Bugtiman ni ang atong gihunungan kay dinita mo padayon ugma. Sa atong pagtuki bahin ning atong title, Living the Dynamic Life in the Devil's World. Kung buot kong kang magkinabuhi, mabulokon, kulmahinam, fantastic, fabulous life in this world and in the world to come, then niya ang grasya sa Dios nga iyang giandam. Aron ikaw magakaton, pinagi sa mong pagtuon, imong tuuhan, imong gamiton sa imong kinabuhing Kristohanon, kinabuhing Espirituhanon. Magampo ta. Balahan mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain o sa mga higayon sa among pagtuon, sa imong pulong. Salamat sa imong pagpatinaw pagkanamo dugang kamaturan na nga kini masilsil gayon sa among alimpatakan ug mao kini among baruganan
aron malig-on kini nga among pagbarog diha kanimo ug sa imong kamatuoran, agi og pangandam namo sa umaambot nga kinabuhi. Kay kini nga among kinabuhi karon hinuwaman, may kinutuban, og sama gani kini nagabitay og gamayng lanot nga mahimong putlo nimo anytime. Musa nagaandam kami. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo nini. Wala kami gidapigan o gisaligan nga relihiyon, kay dili man ni imuha. Ang imuhang pulong may among gibarugan o amo gayong sundon aron kami makatuman sa imong kabubuton ug makakabot kami sa among tumong nga maong espirituhanong paghamtong diin ikaw mahimaya na. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.